masusunod dyan. Pagkain, pagpagpangin ang pabya na tuloy. Kita tumuho nagsinil, i-abs boy. Pagkakaw na masuwi ako, nagluoy-luoy. Di kakao, magkako today mag-enjoy. Kamaksuran namang kita'y magtibuok in kabayaan i-enjoy kitabihan pakalayuan kumusta papalistin matupairan lilal wayroon datuday dang kamuan nabisan kita'y maglunsur pakalayuan lumuos kita pa Palestine sampai pairan
na. Atiku awam kau kan bagay abdudir na awam kau kaku tabang magbangkil sa kau pakarun lumusol wera simpil ingat ba kau beyaon umos na nagsispail ilalal ilalal mayroon kabuhan biyay biyato ay ikaw magasil sunod na Iran Iban Israel wala ka mo kami muli payo yan mangusa kapilak malukay na sakitan dito juday makabak ingat kau aon inaon ko yan to irak
bangsat ka pa dari kaya lilit. Pangako, kaya ko kumasak ko. Engkang na jalan. Ipano isuin na lang ko. Hindi ako nakakuhan. Hingkay mo yan ulong iwan pang mo. Sa harap itu. Sabot kita kala susu. Wewan pangatin mo. Mag-enjoy na ikaw yan, landang manapso. Pinahin ko pang mag-enjoy ko hirap ko. Kawayaan, kaya yung wasto-wasto. Ay sanda ka o sinkahalan, duday mag-iwok. Magkakitay naglangaliri, hasipok-sipok. Dalang panggasto-gasto na. Ay ikaw mag-itok. Iyakat diyan sa kita ni bulan-bulan, hapis mo. May kay na kita rito ha kalayuan bihayan mag-ilok-ilok. Hangkan na sa bata duday ay ikaw mag-iok. Milyonir na kita Facebook. Enjoy lang ay dawamos.
pamimi. Nakakakaulong matao-darda Mga sulong-sulong pula-pula Asada sa mataon Kakaw alma Mamimi ako at iya simbahan Narindang saya rindang Wa'uwi na magtindang Dangina sayang Iuwi magtindang Narindang rindang Wa'uwi magtindang Pusok kaurwa abang kau magsagaya Hati bang aku lumaya Ah, oy. Pagkarakto ka kumako, in magpikilan. Siyo-siyo na kita, hakabuntulan. Pagkakaroon ako, in magpikilan. Ano, siyo kita ini hakabuntulan. Akan napangarod na kao, pangbiadulan. Mamimi na kao, sinkahalan. Mami na kao, pulawan juday haki umpulan. Naon ta kao, limimut bagoy sampay ipawasilan. Imbunal ni Amarayaw, kao inpikilan. Kung day sabi di Manwini, day kalkalan. Pinakaulawan, hakium pulan. Dangi sayangi, uwi magtindang. Tindangi na sayangi na, uwi na magtindang. Patang ako kay mo yan, bukon mabimbang. Yutukol sa kay Bungbong Marcos pa malakad yan.
suway na hapit ulan. Adik boleh si bola warna. Oi pagkamu ya tuh biar langko Naparugi itu dari yang kaku Merikaku Nabang kau hapi kulan mami bukun malabu Bakwan kau litan kau magdaha hula malayu Saya tuh kuha inaun ku kaimu Biha tatawu Pulawanin piyahin ako sa waliban badyo Lilalalal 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 Akan na angat na ko iwot-iwot Yunay ka ko Yato na pa kao Piyata tao Anda to na to Pulawan na
taon in ata. Ayaw na ka makubla. Bangko mo'y mari paula biyata pa ka taumpa bakya. Lilalal, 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 lilalal. Kapulawanda. Bukod ini paglangog. Ipos ka pa na ingog. Tuday bukod na sa pagbantok. Bang di rasog. Nagagaliban bukod kita mulaw. Biyata pa kaukot liw ito. Bialak mo batang niyo. Lilalal, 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 lilalal. Sambat amaun ko dia teman Diwot dia karuhungan Baka kau yun dia kapupuya rin pangasubong kau rakuman Lili dalalal Lili lalalal Lalala lalala dinalalala Sinako ibalikau Apuhan nak yan ko ingat kay kako ni Apura hikarayaw Lalala lilalal lihi lalalal Lilili lalalal Angat na kau padaba Manok mo pa dyan Bisan nagin na tinis Bisan nagin na tinis Wala bilang pagkukis mo nasa Dari inos bawaris
jaga kasih kamu. Ataon na ko nito. Ataon na preso dari ikatan. Kay kabutyan pasunod. Yari kita makalukol. Maapi salamat ismat pa ito. Pasabiyaw, di maunin suwan. Jajagaan ko ay Dayang ko'y narayang, dayang narayang, dayang kakadayang. Suway tapak mitigan, ba't mura ka pa matukurak wapo, tiutong inganan. Latag ha, kakapungan bisan kau mga sumo, sampai pa sa buwangan. Ako tiutong inganan sa tuwing niya marayaw kaunan. Dayang kuy narayang, dayang narayang. Sapu-sapu Mayat sa magkakit. Intungon kando dahil kubi ay inibihayat ko magpalamitan to magkaluan yung upo suwahe magsayo-sayo sa dapayo ko bang magkaluakan siyo kaya ko'y narayak siyo na kami kay Bipupudo. Tengo que para yo ya ir para
pasamani at tunari yung ko. Yung baka o juday ko. Inhula na libot ko. Pagkatan hasambo paplaya parihundo. Inta na sinasampo. Bulintok pa ibo at lawyat to. Tiyak taman anak ko. Dayang kuy narayang. Dayang narayang. Ang kanahan kita na lapis. Ay naman magsabot tayo. Ikaw na isbangke ang luwang kausap sa salis. Pagkanat maki-maki ay makaw mapaki. Kana pergian sa lipi. Nakamutoy mag-isasay mahamain barali. Kaya ko'y narayang. Dayang narayang. Kaya kang matay na yan. Ayaw man ka umasipon, bisa na tao mataon. Pagkain kita mo, mayroon lang. Makarapang mataton, pag sibo na marunong, doon ka lamang ibog, kapag isigaw niya mataon. Kaya, kapag isko ang taon. Pang-score. Hakta ng history. Taingog pagkaw mali. Bukon ini pagkuyat pang-score. Lapal ko taingog eh. Ipisan mo kon malalingat ko ang mga pang-score ako ni nag-score UP. Kaya ang kuwi na raya classmate kami kay Nool Miswari. Ingat ko ginang puro. Ay, paano yun? Akan na sinunan tao, pasal ko isang kaya. Tawis-tawis na huwag Bukod na nyo kaon tao, pagpunta na pagkaya sumunta ka manakin mo ay taga pang-school ka. Biasistingan tagaw. Uy, raya. Bukod na taga pang-school ka, papag-English Oh, napam na. Sarahon magbing. Huwag na bakaw daling. Ini mo kon na puting. Pa-Englishon mo daling. Bang magtangis crying. Bang magpanawuking. Apollo 11 yung dahigot o dahibin. You lovers coming lonely is my boyfriend. Dayang kuy na lang yung matay sa kasinis pa. Pangunan takas English. Dua kami nag-isulit ikaw sa amin pa-English. Oh, sure mo na.
Tradition active, congratulations. Lima ba na in-election? Kaya queen na yan. Mayroon na iPhone. Sabi natin sinukan niya. Ulabog mo bang pagkamo. Kano kayo nung mga pang-school? Tugiyan mo sila lati-lati. Ay ko ikaw na ako ba yan ang kumalati-lati. Akaino-inuhan, ikaw inglamis sarakan. Kulati ba ito? Bisan ko karawakan, ay ikaw may kasusahan. Awi ba? Ikaw kalasakan, pinapagkaluan, subay niyo kamalayuhan. Dayang, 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 dayang. Malayo na isa. Malayo yung ila. Biyangan harila. Salikaw bata-bata. Kukun nagmagaha. Kita baru jumpa. Jangan kau pura-pura. Ako'y lihabol niyo nagula. Bang salipar taong pajuday. Nabang putol kasa. Nabang sungay sapa. Amurarya ko makabaita bangin hagdan unuta. Tangga. Dayang narayang. Tangga. Tangga. Menarang mesrahan, lakoy na Magaling panahon, supaya bayan ikaw sabihin pasubrihon, bigbakat malayuhon. Dayang, dayang, Yari kita, iba't inungkay na asal na namin. Dukok pa ka umati. Pamalayo ko mo na. Ako po ako si Malayo po sa Dukok. Kalau kau mau kawin, jangan cari lain. Jangan kuih na bayang. Nah, Gawin. patang ko ka mabuto ko sa lain. Ako kila. dia makainu-inu, katansing misrahan. Pagkakuin ato mo, ay ikaw mainu-inu. Di. Sambung ko kayo, karena kamu mulaunya dumulti makasulo. Magkaroa kayo, pangalain na ako. Dayang, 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 dayang. Pangalay. Pangalay na sa. Kau magkasusahan pagkayari hakalayuan. Salamat murah-murahan. Yari tiyo tungguan kita bisan. Kampung karo-karuan. Bang mangalay, pandihan basta. Sana mo tuyuan. Dayang narayang. Dayang narayang. Pagkakitayang naliyayang, piraya upagi. Wira waliwailongnya, kalora mabarli. Pangbiyan makacari, mangmangalay masuki. Batok ko na malita. Samurahin sikat. Pag mangalay, maglumpat, mangalay kita nyo. Pinakaupat-upat. Kaya kuhin na kaya. Magsukli, piyabukat. Magsupat. Iwan mangalay na Tupat-tupat. katan. Pangalay. Mangalay siya na sumambay. Ijoday sumangbay ka ko. Ay, daya. Sabi na ikaw sumambay ka ako. Sabihan. Inukaw. Sabi na yan. Aray ka. Inukaw. Sabi na yan. Aray ka. Sabi na yan. Aray mo. Oh, ano pangalay mo, Suki? Abdul. Atang ama no ang ulo ka tiranan ni Alwan. Mayat ko sumambay
kuwan. Ano? Uli kayo. Amin ang uli kang inom ba? Diyan lang. Stop na. Ipagpaitin ko ko. Ah. Katulid mo yan. Bigyan mo yan. Laung tamak pangalay ni ang kajam. Isisi di makamot ang kajam bunga naman yan. Yari ni Paji. Lah. Kung pangakita sa bukas. Di ba raw ka? Kung pati yung makalang yan. Kailangan mo rin naman mo na hindi ka malikay na. Bisan. May tatutugay pa sa sound. Ba't di mo kaingatan? Naluhan sound. Ha? Uling kayo mo yan. Kay Turun. Yun, minago. Hindi ba mo nagkurang ini? Ikaw mo bang sumayang pangalay? Sinabi siya, magkainyo amin o makapangadya. Yun. Ah. Bida. Bida. Bida ay pagmulong. Bida. Pagmulong niya na. Facebook yung mga kapakasin. Ayaw pa. Maraming grupo. Mag-irong. Lakop na inong kumulya din. Kanya-kanya. Ha? Pamilya ko pala yun. Bisa ko na yan. Ayan. Di ka tanapan puntangan sa pati mo kay Peace. Kuwan na may latest na bayawon. Ha? Taon na ba? Imo na. Kuwan ng Mika. Uno, insang bay kayo magbuliga. Tagan ko matuto ka na. Kawayan. Kanya pa magsutukan na. Lagi siliki. Hindi na may kikatamo. Dapat naman siya lang na. Mapakbalala. Uli ka na ba? Sidi ba? Usahan naman. Parod. Ayaw ingin tayo lumog. Lugay matubig ang takay. Taak na antahin audio bilang. Hai! Nangalay kenari makapararaya kenalatok-batok na kau utup pada ira. Ra! Ipatuk muka ilura yang mula-mula pula. Ayaw na kau Islam Abdul Jilmagawa. Nabiya na kau dayang sisilang suka. Pagdimakdil hawa ba idangaraga. Himawat kata atau amat wahmiula. Nalatak muka ilu sampai pasabila. Sa inakal li Abdul Jilda yang mula-mula. Ayaw na kau Abdul Jilda yang mangawa. Ay mo sadya isabihin asambuang gagulinga. Hilalila, hilila. Lalalila, lalilila. Naman sakdaw Abdul Jilda yang nagitungan. Yari naga atut ka na ingka kampungan. Ta sa aribang imilu, ilok kasangan. Loko mamadyain mo. Nagsambuangan dayang kanarita kau Abdul Jil ka naman angan-angan. Uy na
ako ikaw magpapusap. kakiyanganan. Ikaw yan in-idol ka na sing kakampungan yan na. Uri gawin pa na lahilila. Lalalilala ay daling may daling sitakan na yang daling sana may daling daling kaling daling daling saling saling nangalayag itungan kau yari aku limangan kau bakau maluman istidihan itungan usbawar sa kampungan kapunggang kapungta ayaw bakau masusa kanabisan magpakalata sa papulis apa makusa kaya kau lumangka ining papata kanalaga kapisita yung iyan tawag ka na magbaglaon daga bagbag ikok mata himuwag ka na ikaw imakatubag way rako na ilablaway kahan ng kahan lang kakulang kaku ka na langan ay hikoy yun yari siya sang bayko ka na usog ng kumbol sa to atura na ako ka na bisang bukon guwapo ka na manglangan ako manglangan yari kau hagitungan mahamdak kuman ka na malatik tukunan tukod pag-imanan arat yari kau tahanan kau rin nangalayway siwang may hibi ay lagi-lagi ka na magkamula imbuli tundangaw magpasagi bisan ungsuran sapi ka na rin nakita malugi kapag kalingat tuki kahan lang ka lang kakulang takot tinukaw ang dudin ko hagkadyamin agi ko ka na ikaw na kumpulsa to ka na nalatak sa ilo kapay pa ilo-ilo sampai pula malayo na unuyang dudin ko kaya tungan hati ko insiya di akungan ng matngang malang nah mau na yung dudin ni ipalo nyo na kumanda yan ha ito nga siya matay mo tinasaba ng itang-ita bye bye ibi Tomas na ibi nyo ini way na ipon sa mga usahan na halay Abdul Uy na yan. may tako na biyan yan tuyo-tuyo ko sa mimpi ako sa hambaran Pareha ako mag-anak. ha? gawin na ba yung patag? Sabah, ko na ako makapaday. Lala. Dari ako makatikot ba? Di ako makatampak. Mabuka ako pabulaksakan. Ikaw, guday. Yaksa ka magpanapak. Ha? Kaya magkukulo, iba ninyo kita, mag-anak ini. Ay, inayula. Napamedi pa kita ini, nagkabiyabiyan na ini kita ini. Kaba ko pa ng laki. Aray ko. Tungtong sahur. Kaba ka mo toyo. Tungtong sahur. Ha? Ano na wain ko dyan? Gusto kita lahat. Yan yung panay bang luar-luar. Ano? Mag-anak ako. Atumpuhan takaw. Nanakahibay ni. Pareha nagkainit. Ray, lalula. Yan, takot yung puhan. Nagkaintaw. Nagkaintaw yung mag-anak. Nahin ka na lang, bumareor. Diba? Parehan nun siya. Ilog na lang kaya. Ano, pareho para sa akin magpareho sa kanya. Oh, dibidan, pinasayutan. Uy, panta ka pag-anak ka. Oo, dibidan, minasayutan, yun ang papayot, papapiyot, papinaglagan ko siguro, yung tungkol barakan. Yari na! Yari na ba? Yari na! Ukusan! Danak pa ko kanakaw! Ay! Doon na sa nagluloon! Ay!
nayari na. Nasay ko lang sa pagtaksi niya. Nana kami ni Kwan! Nana kami ni Bukton! Diba sige? Masa Allah. Ngayon na bahay ni. Bukong Joko. Pito bulan 5 tunga. Urus din. Puro sa pasawag eh. Di ba ko Nani ba yung kaya tapat ha? Ang kabuok kami. Arama po ako na patuda ko na kayong putim. Ako yung siyo po sila kumagini. pangalan ko sabi. Ay, magtaro pa na. Sana sa kawan ko para magkaway mga rin kawan. Pangalan ikaw. Ayari na. Lalata. Yan to para kami may dua. Hello. Apa ba hindi naman ni bata-bata yan? Saril. Nagkut-kut ba rin si Nero? Pangalan ikaw sabi. Ikaw na rin siya matupag ka. Pagkana, upyos ko si barangay niya kanukul may katukul mga lay. Kakor, kuha na. Ini, pagta ko rin mo gaton, daw nang ka. Pagputi may pagkusingin ko si tanong. Ay, daw nang ka sa diba? Magunaw ko sa daw manaw ng ka. Puro na Pagta ko rin mo balias. gaton. Puro na balias, mabugaton pa. Ah, tangit-tangit niya rin. Yang puro yung mano sa anak. Naulo yan. Ang baya ba ako? Mayari ba kanukul? Nagasuko. Kaso. Muli ka ba yan? Pusang ba yan? Wayak sing kako ito. Lulay, lulay. Tanam ikaw. Lulay, lulay. Ah! Lulay, lulay, lulay. Lulay, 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 lulay. Inilimisag ijuday. Ibi itakalay. Abdusir isimang bay. Nagbuskaw maskin tulay. Bisan saddain kilay. Nung butong bugpagaybay. Panginangin lumaway. Mabuntol biya sudlay mabuntol. Tuwantut nagurul. Harap paruhul tuhul. Ingkam mo mga sugul. Nawang kamu mayul. Nung mo mga butul. Krasasin niya gulgul. Lulay. Lulay, lulay, lulay. Lulay, lulay, lulay. San kayon sige, sige. Mi maalsi. Wadak ko, wadak na mahapon kakayalan. Ako babusi. Amo itagi. Itagi amo na basig nagaling lima mo. Yanda kakaim. Yari na itawol tabala. Yari imuhan pira mo. Inbakuhan itag. Ay, ika ko ito. Ya, upang lulay. Lulay, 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 lulay. Itay ko ako, bukod na pilaw ako. Intayim kahasam ko, karaindag na hadamo. Yara ako, ikaw na kamisto. Amo na inbaya ko, walo. Lulay, lulay, lulay. Lulay, lulay, lulay. Mama nila nakaan. Yo, magtulaan. Sana kalayuan. Yari, piyan, tuyo. Nagdilis kasi ni Ruyaw na. Marino ka rin na pa dyan. Mari nang gura-gura. O magkasusakan. Patasakan! Gawin na ako. Kailangan ito, maan.
malaas, isang nagdaw magtingas, lumusin pa ismaras, kahat lalulay. Ay, Yaw lalulay, lulay. Kaya mo siba-siba. mga lay sarap mo. Ay, Ay, palo mo na kuman. Kani mang bagi. Siba-siba. Kung nagsusoy ka ko, kaya mo pa kunin siba-siba. Ay, tagado sabi ang malas na ako. Pag yan matirani namin isang bayan kayo mo. Magkaya mo. Ay, kinanon ka. Tirani. Ano, okay ba? Simba-simba. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw. Simba. Ayaw. Simba-simba, ibiin kaulungan. Ang pinita. Sayang taong kandangan, anak, ihaniman. Magsabot ka na, mas may matay na. Kasi, tulay ang mama mo, ayawan. Okay, kita gua surungan ya mamo. Simba-simba. Jakat. Simba-simba. Simba-simba. Langkah-langkah. Palo nyo raman. Kamulay simba-simba. Nah, ipalo nyo ra kumanda ya nga. Nah. Magpakilala kita. Pakilaan ka rin. Ako na yung masaw diyaw. Aun pa. Ayan na naman. Ayan pa. Nang sana makay. Bas namin naman masaw. Hindi nga makay ro. Bas. Ako ni nga Saudi. Aun ro. Assalamualaikum. Abang kamu ako nagdurog ni nga Saudi. Ako na ako hula. Ando rin na kumanin pagmaulod na mo. Bangaw ulong nyo ka mo. Isa na kumandinin niya. Pili nyo kami si... Limo ay lahing nagbalik. Maulong na kamo. Yan pa kami nagpangutang. Wala pa ako yung naglega-pelay ko yun. Masuwato mga sa pikul na maka. Naman ka maon biya mga maulong doon, naipalo nyo na kuman mali. Awag ka mo magulog sinsin, ay tut ka mo maluman. Doon habilaan hakwa na, areg banswan, haasa. Ada asa. At tawayak ka lang mo ako yun. Tataw sana ay baros bataw nang itay-itay na. Pilay banos. Sa umay itong. Nagpakwa pa tayo ako, ba't daw ako bisara marayaw? Bawa makasabong. Meta, may matay. Kita sadya. Sadya saon kay Jimataw. Inasyon na mga ko ng kako. Ayo manos. Siyo. Darayan. Aw yan ni Ryan. Ayan iba. Ryan! Lakuha ni Ryan ha. Dili kita si Ryan. Ba't yan ka natin yan? Ikanakwero ko lang yan ha. Yan, isa pa. Siyo pa. Iyon. Marosa ka siya ni Ryan. Ida kwan. Siyo. Ida sabski. Sabki. Usok pa ba eh? Babae usok. Ay usok. Babae ba usok? Usok. Parang makabisara. May sabki. Makabisara kita himbo ako kumamo. Isabi nga niya. Sabki. Sabki, congratulations. Ando, sabki bang kau maulong. Kung makadyan pila-pila dapat din ako ni ilo-ilo na sa ako ini. Uy na inaama ko. Ay, last ko naman po kung laban. Ikapangabangin biya ini. Tulingan na nakita. Ano man ka mauna karuog doon. Bihan ako man pila-pila na. Miyatay na hina kaya ma. Patay uli ang mamo. Ha? Patay uli. Patay tao. Saan ko patay mo? Nagkalong-kalong biya ulong. Ilang kita. Panaw pa. Siya pa gani ka ako. May manusaya din na pangagwa-gwa. Ida kwan. Iba magyantasi po dari lek. Ida nul maklidya. Ini maglidia yan. Maklidya. Ay mali di kasaba. Maglidia? Sana malayo. Nul ba? Sino naman kasi nung Malayo sa uri maglidia yan. Sana malayo ni ko. Dahil na magmalayo ba tuming at dahil. Amin tausok iba'y tangka ako. Tausok ba? Alam ko yung tayo lang siya.
Ilo na lang nga. Na ipadikas nyo na kami. Yung itang ikas. Kasi ita. Kamura-rura sin. Asit, ako na jikas. Ako na jikas asit. Siso ka muna karungugyan dunan. Ako jikas asit. Hindi na rin mo. Ay, langan nyo ini. Ako na Facebook ko, Apabi. Apabi. I-follow nyo man. Naglami na sila. Ano? Napag-isunison ba ka mo? Diyo ko mali-malimang gatos biyan. Iyo sa asilokan niya na lang usarit to. Ang pangagwa sa akin. Ayaw na pangagawa. Pangagwa ilong tawa. Ako sa amin sa komunikasyon ba biyan? Maya, bisara marayaw. Amo na. Nadyon mo na pa kayo sa kamusing ganyo. Ano kayo? Sabi ni Kuya Wis. Siya kasi daw, di ba? Pero si Pong pumagta po. Una siya. Magkabataw na sa ganyan na si Pong tema ko. Di na mo, no? Basta kita ay nabiyas. Ano pa pag pagalay? Relax na agdan ka rin. Kita mo, di mo magmarikago. Kita mo kalam. Ipadikas na. Ako na dikas na. Nainambil si dikas na mo kusong sa tudwa. 556-78-10. Tingka ko 099-736-25009. Nalisag ka po tagi sa nawalabi. Ano ba yan? Ano ba yan? Buti sa inyo binibigyan. Bila na. Baita-baita na ba? Pasukot kita lang. Asal hati ko sukol ko mi, tagnasin katikan ko. Pag angkat ko sintubiyan, miyan langin kuling ko. Miyak papangatod ko iban, pagbantang ko si mata ko yayan.